Minahal nga mga kaigsunan, ang wali karong adlaw nagpadayon gikan sa seminar nga nag-focus sa pagtuog mga buhat ni Abraham. Kung atong tanaw ng mga pagkamasinugtanon ug mga buhat ni Abraham, sayon sabton kung nganong si Abraham gitawag nga katigulangan sa pagtuog higala sa Dios. Sa seminar, nagtutok kami sa hingpit nga pagsunod ni Abraham sa kabubuton sa Dios ug sa pagbiya sa iyang yutang na tawhan bisan nga wala pay klarong mahikap nga timailhan. Nahimo lamang kini tungod kay si Abraham adunay bug-os nga pagtuo sa Dios nga iyang nadungog gikan sa iyang mga katigulangan. Ang Dios nagsaad og dagkong mga panalangin pinaagi sa mga kaliwat ni Abraham. Human sa taas nga panahon, sa edad nga 100, nadawat niya ang panalangin sa pagkatawo ni Isaac. Apan, gisugo sa Dios sa Isaac, kinsa gihatag ingong panalangin sa pagkigsaad nga ingong halad nga sinunog. Si Abraham misunod nga walay pagduduha og bugos nga misalig lamang sa labing gamhanan nga Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Sa dihang gigapos na si Isaac og giisa ang kutsilyo, milanog ang tingog gikan sa langit. Ang Genesis kapitulo 22 bersikulo 11 hangtod sa 12 nag-ingon, apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya ani ako. Ayaw unsa ang bata, mingon ang hangil. Nasayod na ako nga andam kagayud pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Nakita sa Dios ang mga buhat sa bugos nga pagtuo ni Abraham, ug nagandam og laking karnero puli kang Isaac ingong halad nga sinunog. Unya, usa ka tingog gikan sa langit mitawag sa ikaduhang higayon. Ang Genesis kapitulo 22 bersikulo 16 hangtod sa 18 nagsulti kanato. Mingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ako kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug muhangyo kanako ang tanan nga nasod nga panalanginan sila. Ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Nalipay kaayo ang Dios sa buhat sa pagtuo ni Abraham og gipamatud-an ang mga panalangin sa pakigsaad uban sa paanaad sa ngalan sa Dios. Mga kaigsunan, ang Dios malipay kanato kung kita hingpit nga mosalig kaniya ug adunay hingpit nga pagkamasalundon. Ang pagkamasalundon wala lamang napasabot sa pagbuhat sa imong mahimo og pagsunod sa mga sugos o sa kagidakon, apan sa hingpit nga pagsunod sa Dios ug sa pulong. Ang Dios nagtinguha og nangita niini nga mga matang sa mga anak. Minahal nga mga kaigsunan, ang Dios wala maghatag og panalangin sa pakigsaad kang Abraham lamang. Gihatagan usab kita og usa isip mga anak sa Dios. Makadawat kita og mga panalangin kung kita motuo sa saad ug magpabilin sa maayong kabubuton sa Dios. Unsa ang maayong kabubuton? Nagpasabot kini sa pagtuo ug pagsunod sa mga pulong sa Dios gikan sa kasing-kasing. Pananglitan, unsa man ang giingon sa Dios sa mga tawo nga naghandom sa material nga mga butang? Ang Malakias kapitulo 3 bersikulo 10 nag-ingon kanato, dadaang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo ang madagayaon gayud nga mga panalangin. Ug ang Lucas kapitulo 11 bersikulo 9 nag-ingon, busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kadtong mituo sa kasulatan nagtuman sa pulong uban ang kalipay ug mituo sa saad sa Dios, sama sa paghalad ni Abraham sa iyang anak nga si Isaac ingon halad nga sinunog, nga wala magtan-aw sa kamutuoran o pagkwenta. Unsang gisulti sa Dios niadtong nagtinguha sa mga buhat sa pagpangayo? Ang Dios miingon, himuang nga kini mabuhat sumala sa imong pagtuo. Kung mutuo ka niini nga mga pulong, sunda ang mga buhat. Pag-ampong sa kinasingkasing sa tubangan sa Dios, kuha ang bisan unsang parisasala ug sunda mga pulong sa Dios. Paghalad o pagsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran, pag-ampo nga walay hunong uban sa kalayo ug malipayong tumana, ang pulong bisan og kini daw walay kaayuhan. Pinaagi niini nga mga buhat, ang mga pulong himuang nga mabuhat sumala sa imong pagtuo kay mahatag. Ang kinahanglan lang natong buhaton mo ang pagsundog kang Abraham. Sama nga si Abraham may tuog mituman, kita makasinati og mga panalangin gikan sa Dios kung kita mosunod og magampo sumala sa mga pulong. Importante ang pagsiguro nga ang atong kaugalingong mga hunahuna o mga teorya dili makababag sa mga buhat sa Dios. Kung maningkamot ka nga makabaton og pagtuo bisan pa nga kinisupak sa imong kaugalingon nga hunahuna og mga ideolohiya, ang mga buhat sa Dios kay mahimo.
Gibahin ba ni Moses ang pulang dagat uban ang kahibalo og sentido komon? Si Moises mituo lamang og mituman sa mga pulong sa Dios. Iyang gituyod ang iyang mga sungkod ibabaw sa dagat ug gihuypan sa Dios ang hangin sa sidlakan sa tibuok gabii aron sa pagbahin sa dagat. Kung atong wagtangon ang unodnong mga nahuna ug tumanon ang pulong, ang Dios makailan niini isip pagtuog mosulbad sa problema sa iyang pagi. Sayon ba sabton nga ang byuda sa Sarepta misunod sa mga pulong ni Propeta Elias ug nag-serve og pan uban sa gamay nga harina ug lanas nga iyang nabilin? Sa dihang mituog mituman ang byuda, gisiguro sa Dios nga ang harina sa banga ug ang lanas sa tibod dili mahurot sa panahon sa hulaw. Nakinabuhi siya nga walay kabalaka, kini kay mga buhat sa Dios. Ang Dios mangita sa pagtuog motubag kung kita magpakita og pagtuo. Ang maayong kabubuton sa Dios nga napamatud-an pinaagi sa mga pulong ni Abraham mao ang pagtuo sa mga pulong sa Dios, samtang kini moabot. Kung kana nga pagtuo makita pinaagi sa pagkamasinugtanon og mga buhat, kini mahimong makapahimuot sa kabubuton sa Dios. Unsang timailhan ni Abraham sa hingpit nga kabubuton sa Dios, diha kini sa dili mausab nga pagtuo pagsalig og gugma alang sa Dios. Ang Genesis Kapitulo 24 nag-record sa usa ka talan-awon din sa Abraham, siyang katigulangon mihangyo sa labing tigulang nga sulugoon nga nagdumala siyang panimalay sa pag-adto sa lungsod nga natawhan ni Abraham ug sa mga paryente aron mangita og asawa alang siyang anak nga si Isaac. Ang sulugoon ng utana kang Abraham kung iya bang dadon si Isaac balik sa Haran. Ang lungsod nga natawhan sa babayi kung dili siya mosunod kaniya ngadto sa yuta sa Kanaan. Si Abraham hugot nga napasidaan sa sulugoon sa dili pagbuhat ni sa ingon. Ang Genesis Kapitulo 24 versikulo 7 nagsulti kanato, ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanato gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente. Nanumpa siya kanako nga ihatag niya kining yuta ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siya og anghel nga maguna kanimo aron didto makakita kag asawa alang sa akong anak. Ang Genesis Kapitulo 17 versikulo 8 nagrecord nga ang Dios misulti kang Abraham, og gihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa, din usa ikaw karon ka langyaw. Ang tibuok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon ug mahimo ako nga inyong Dios. Walay eksepsyon ang pagpili sa umagad nga babayi ingon nga si Abraham matinud-anong mituo sa pakigsaad sa Dios. Mao kini gisulti ni Abraham sa sulugoon kay nagtuo siya nga matuman gayud kini bisag unsa pa kadugay o kung ang Dios misulti lamang sa usa ka higayon. Si Abraham may usa ka tawo nga nagtipig sa mga pulong sa Dios, diha siyang kasing-kasing og mituo bisan unsang pagduha, bisan unsa pa ang kahimtang. Siya adunay hugot nga pagtuo, pagkamasinugtanon og mga buhat sa pagbuhat sa tanan nga maayo, makapahimo og hingpit nga kabubuton sa Dios. Si Abraham mituo misunod og mibuhat sumala sa iyang pagtuo. Ang iyang pagtuo og mga buhat sa pulong nagpabilin nga wala mausab bisan sa iyang pagkamatay. Samtang ang tanan nagtigom ingong usa, ang Santiago Kapitulo 2 versikulo 23 nag-ingon nga si Abraham gitawag nga ang higala sa Dios. Minahal nga mga igsuon, aduna ka ba'y maayong kabubuton sa Dios sama kang Abraham? Nagpakita ka ba og mga buhat nga makapahimot sa tubangan sa Dios? Unyang mulihok sumala sa hingpit nga kabubuton? Nagpasabot kini sa pagtuo sa Dios ug paglihok sumala ni ana hangtod sa katapusan. Kay nakadungog na sa dili maihap nga mga pulong sa panalangin gikan sa Dios, namati kaunta og nagpractice niini aron makadawat og mga panalangin sumala ni ana. Aron matuman pa ang hingpit nga kabubuton sa Dios, wali bisan unsa nga dili matubag. Ang tanan pulong sa pakigsaad sa Dios mahimong matuman nga walay pagpugong. Si Abraham wala lamang milihok sumala sa maayo, makapahimot og hingpit nga kabubuton sa Dios, nga kauban ang Dios kun dili sa ubang mga tawo usab. Kini makita diha sa mga buhat ni Abraham ngadto sa iyang pagumangkon nga si Lot. Minahal nga mga kaigsunan, adunay daghang matang sa mga tawo sa kalibutan. Kung atong bahinon sila sa duha ka grupo, adunay mga tawo nga mangita una sa ilang kaugalingong mga kaayuhan o nagkinabuhi alang sa ilang kaugalingon lamang. Kining mga tawhana dili gayud makaabot sa kaayo sa Dios. Ang laing grupo maong makasakripisyo sa ilang kaugalingon, makasabot sa uban ug mangita una sa kaayuhan sa uban. Kini nga mga tawo kay sila nagantos, gibaliwala og gipaubos. Apan kini siguradong dili tinuod sa Dios. Ang Dios nalipay og nagigugma sa kaayo. Ang Dios dili mobiya sa iyang buutan nga mga anak nga magantos ug adunay mga kalisdanan. Ingon usab ni ana si Abraham. Sa Genesis 13, si Abraham ipuyo uban sa iyang pagumangkon nga si Lot, samtang nagkadaghan ng ilang mga kaptangan. Dihay pa nag-away tali sa mga magbalantay sa kahayupan ni Abraham o sa mga magbalantay sa kahayupan ni Lot.
Nagpasabot kini nga dili na sila makapuyo nga magkauban. Gihatagan ni Abraham ang iyang pag-umangkon nga si Lot ug katungod sa pagpili pag-una sa yuta. Bisan ba sa iyang pagkalabaw, mingon siya, kung muadto ka sa wala, muadto ako sa tuo, o kung sa tuo, muadto ako sa wala. Gipili ni Lot ang mas maayong yuta ug biya hinuon. Ang kinuod nga maayong yuta mao ang yuta nga gipanalanginan sa Dios ug diin nagpuyo ang katawhan sa Dios. Sa Genesis kapitulo 13 bersikulo 14 hangtod sa 17. Sa bibiya na si Lot, ang Ginoo miingon kang Abraham, gikan sa imong nahimutangan lantawa pag-ayo ang tanang dapit. Ihatag ko kanimo og sa imong mga kaliwat ang tanang yuta nga imong makita ug maimo na kini sa dayon. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat ug walay makaihap kanila. Masayon pa sa pag-ihap sa abog kaysa sa pag-ihap unya sa imong mga kaliwat. Busa, pangandam og surya ang tibok yuta kay hatag ko kining tanan kanimo. Mibalhin si Abraham ug mipuyo siya duol sa sagradong mga kahoy ni Mamre didto sa Hebron ug nagbuhat siya didto og halaran alang sa Ginoo. Ang kaayo ni Abraham sa iyang pag-umangkon nga si Lot wala na mahunong dinhi. Ang pinili nga yuta ni Lot tungod sa pagtugot ni Abraham mao ang yuta sa Sodom ug Gomora. Sa usa ka pagtan-aw ang yuta nindot tan-awon, apan ang Sodom ug Gomora ug ang naglibot nga mga nasod nakig-away nga misangpot sa ilang kapildihan. Nawala sa nasod ang tanan nilang bahandi ug supply sa pagkaon. Niadtong panahon na nadakpan si Lot ug gitulis ang iyang mga kabdangan. Sa pagkadungog ni Abraham sa balita, iyang gipangunahan ang 318 kanabansay nga mga tawo nga natawo sa iyang balay aron sa pagluwas sa iyang pagumangkon ug nakakita sa kadaugan. Wala makuha ni Abraham ang bisan unsa gikan sa kadaugan. Ang Genesis kapitulo 14 bersikulo 22 nang ingon, apan si Abraham mitubag, nanumpa ako sa Ginoo ang labing halandong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang dili ako mukuha bisan unsa nga imuha. Bisan unsa lamang kalugas sa tanod o liston sa sandalyas. Sa ingon, dili ka makaingon nga nadato ako tungod kanimo. Matinaw nga si Abraham wala mangitag kaayuhan alang siyang kagalingon sa dihang giluwas niya ang iyang pagumangkon nga si Lot o gibawi ang mga kabtangan. Gusto lang niya nga luwason ang iyang pagumangkon gikan sa maayong kasing-kasing. Ang pagkamaayo ni Abraham wala mounong dinhi. Ang Dios miingon sa Genesis kapitulo 18 bersikulo 17, dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Itago ko ba gikan kang Abraham ang akong buhaton? Og nagpahibalo daan nga iyang laglagon ang Sodom ug Gomora, ang syudad nga gipuy-an sa pag-umangkon ni Abraham tungod sa ilang pagkadautan. Busa, gihangyo ni Abraham ang Dios nga kaluy-an ang mga tawo sa Sodom ug Gomora. Pinaagi sa iyang pag-ampo na angkon ni Abraham ang saad sa Dios nga ang syudad dili malaglag kung makaplagan ang napulo ka matarong nga tawo. Apan, walay napulo ka matarong nga mga tawo ug busa ang syudad kinalaglag. Giluwas sa Dios si Lot sumala sa naisulat sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 29. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham ug gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Minahal nga mga kaigsuonan, pila ka tawo sa kalibutan ang nagresgo sa ilang kinabuhi aron matabangan ang pamilya o mga paryente nga adunay problema. Gipakita ni Abraham ang iyang dili mausab nga kaayo ngadto sa iyang pagumangkon nga si Lot hangtod sa katapusan. Pagbutang sa iyang kaugalingong kinabuhi sa linya. Sa unsang paagi ang Dios dili makaingon nga si Abraham kay maayo. Ang kaayo ni Abraham kanunay nga makita pinaagi sa iyang mga buhat uban sa Dios ug sa mga tawo. Kini mao ang matang sa kasing-kasing ug sa panagway nga gitinguha sa Dios gikan kanato. Ang pagkamaayo nga wala mangita sa kaugalingong kaayuhan kun dili nagsakripisyo ug nagdibuto alang sa uban. Ang putli ug matahong nga kasing-kasing nga wala magtinguha sa pag-ila o pagdayeg sa pagbuhat og maayo. Kung ang kaayo ug sakripisyo nagpabilin nga makanunayon, makadawat kita sa gugma ug pagdayeg sa Dios. Hinaot nga kita makakaton ug mahisama sa kaayo ni Abraham aron makadawat sa pag-ila sa Dios nga hingpit nga pagkamaayo. Minahal nga mga kaigsuonan, namatigdan ba nimo ang bisan unsang kakulangan sa dihang maminaw ka sa sermon bahin sa kaayo ni Abraham? Tingali ang dili hingpit nga pagtuo ug pagsunod sa kasulatan bisan pa sa pagdawat og daghang mga panalangin sa pagigsaad? Pila na ba kahigayon nga wala kami tuman sa Dios tungod sa kasayon o kaugalingong interes? Bisan ba sa pagdawat sa grasya, kalamdagan ug paglaom sa bagong Jerusalem? Hinaut nga kita mo padayon sama ni Abraham uban sa pagsalig ug hugot nga pagtuo sa Dios ug musudod sumala ni ana. Kipanalanginan sa Dios si Abraham ingon nga katigulangan sa pagtuo. Ang Genesis kapitulo 12 bersikulo 3 nag-ingon, "Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magatunglo kanimo."
Mao kini ang panalangin nga naghiusa sa Dios ug kag Abraham. Usa ka panalangin nga madawat ni Abraham samtang iyang gisunod ang maayo, makapahimo og himpit nga kabubuton sa Dios. Importante nga mahisama usab kita sa kasing-kasing ni Abraham. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan makabaton sa samang kasing-kasing ni Abraham ug makadawat sa tanang mga panalangin nga gihatag sa Dios kang Abraham. Amen.